So, what's up? Right. Oh, kita nagwapo, di ba? Atoy. Wala ito eh. Pakamukha na kayo nga hangadakgal dito yung movie ko. Nababalaan dito kitay ko. Kas makita yung may mababa dito kitay ko. So nga, kas na nalawa dito kasi na. Ako ka, nga so topic dito. Abungan tayo latan, abungan tayo. Gwapo niya. Kasla Daniel Podilla. So, tata guys. Baka nalipatan na kon. Intro pa lang. Introducing. Welcome back sa TV ni Janjan. So, guys. Nagsubli na pantilo ko sin. So, bali, meka 3 days ko dito eh. Mga rugi diten. Travel time ko. So, nagpa-quarantine na DJT. Bali, 14 days. So, rinapid test na. Nangalan na ti Darak. Rinapid test na. Nagsubli na kito eh. At dami 8 hours nga biyahe. From Santa Ana to Manggi. Gamin. Inusan ko gamin na di kolong-kolong mix. So nga nagbayag ako. Yung tatangal daw. Naragsaga ko kasi nag-graduate na lang ti quarantine di dyan. Ngayon ti problema. Quarantine taman dito yan. Mga mag-tv.com. So mga kata kayo. Ganyan nyaw. Ito yung raramida. At least maparagsak kayo. Maparagsak ko ti bagbagit dito eh. So, for today's video guys is magta-translate tayo ngayon ng mga English to Ilocano. Kaming Ilocano tayo. So, i-translate tayo. Ngayon, hang kumalipatan, sakit kami natin agong ko. Amo yaw, nangalat ita tindog nga kuriko, rin sal-salda, kas na naswalit na ito yung utak ko. Inuksot na, dahil si Moro tagugong ko. Ngayon, bale, happy tayo kasi negative tayo. Negative tayo banda dyan. So, let's start. Sa mga kurgaw. Ipakita mo lang kada kayo, dagito ginagkatang ko. Dagitoy, dagita. Bali dagiti abastok. Iso nga, masikura lang amin, tawan ko brag. So nga, Ilocano tayo daming nga naganda kita. Amoyo, best in English na kiti. Awan subject mga Ilocano, the subject kaming Ilocano tan, so nga susuruk mat nga Ilocano, dagiti English nga mo. So, let's go! Hello, welcome back! So guys, begin na yun. Translation from English to Ilocano. So, let's start. Yung uno na, pili tayo. Ito eh. Pasahan tayo man. Basaw, kradon ta. Tinagan na ket baliktad. Cream bread. Yung Ilocano ti cream bread. Bread. Tinapay. Cream bread. Cream. Nananam at tinapay. Nananam at tinapay. Tama lang tayo. So, landa mo. Wah. Kita. So, dayay. Yung muna cream bread. Nananam at tinapay. Nalain nito eh. Kano, valedictorian na kita eh. Second nakgayam ide. Kumanggali nagpers. Tadin tudod na pers. Kaabay ko mismo. Sayang. Naggali ka. So, dito di may kagwa. Sarang. Mega sardines. Mega. So, nangisit na ito. Mega. Ay mas maynaw. Katay. Pwede sardines. Mukhang. No, sardines. Ayaw di magbaga ng Rango. Sardado. Isla ko ma. Sardines Bermudez. Siyak na dyan. Nangisit ka sardines. Mega sardines. Di ko na ayaw. Madi ka mau. Wala sumarnaw. Abastok na ito. Masayaw. So,
Skyflex. Skyflex. Wala. Wala. Skyflex. Sky. Oh, laka. Langit. Sky. Langit. Oh. Flex. Langit. Flex. Ay, kilo-kilo. Flex. Oh. Langit a kilo-kilo. Oh. Langit a kilo-kilo. Langit a kilo. Kaya, langit a kilo. Sky Flex. Oh. Sky Flex. Oh. Ito nalaka. Right. Patay ito yung sargentan. Atoy. Oh. Pansit Canton. Pansit Canton. Lukan lang tayo. Pan. Sit. Canton. Ilocano ti Pansit Canton kay pan paryok. O pan paryok. Sit. Lakanyak nakasit nat. Agtugaw. O. Paryok. Agtugaw. Canton. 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 Nananam. Canton ke siyempre Canton. Tato jaya. Canton. Sanga kamanukan. Oh, hasanga kamanukan tanong kanton ko na tayo Ilocano sa baling nga ko dadya manok sa baling nga lahi. No. Saan nga kamanukan? Yung nga naimas. Paryaw ang tugaw saan nga kamanukan? Oh, Pansit Canton. Ilocano ti Pansit Canton, paryaw ang tugaw saan nga kamanukan? Oh, kita ba? Magaling ito. Wala ka. Kau nagkutaw. Hindi kami bangin. Kurang namin tingit kong kung mga ngalunay. Kaya mo dumlawa. Ano? Ataw. Homie. Itak na ano mo iti Ilocano ti. Homie. Homie. Ho. Wala ka. Burak dubing na ko daw. Homie. Basic. Basic. Homie. Di ho. Di ka din ho. Pasardangan. Ho. Me. Unik kaldeng. Naala ka. Pasardangan. Di unik kaldeng. Homie. Una na niya. Pasardangan. Di unik kaldeng. Homie. Oh, basic. So, kada kita mo-jaw, no, Ilocano di subject, sakte pagpasurban nyo. Nalaingak, machutaw. Nya. Homie. Pagpasandeng, tumunik kaldeng. Homie. Oh. Basic. Oh. Paborito. Oh. Yeah. No. Nagatindugo na yan. Sayaw. So, basahan tayo. Mag-aguraguritan. Milo. Milo. Ilocano ti Milo. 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 Amkon, Milo. Amkon na. Bagek, that's my. Nanano kaya? Bagek. Low. Ababa. Oh. Bagek, ababa. Sa lawas dito yan. Bagek, ababa. Milo. Ngumuli na ko sa isot Ilocano namin. Milo. Bagek, ababa. Magulay. Salamat ya. Lawas dito ya. Milo. Bagay. No. Kung sama ti bagbaganan. So. Basta dahi dati kasi sikreto tayo Ilocano klaan. Ati may panggap kanya sa bale. Oh, basta Mailaw, bagik ababa.
Slamati nga talaga. Mura na kasi Milo, bagay. So, ano ito mo? Very basic. Yapay. Ayun, rumigriga tayo. Isopropyl. Ito yan, tinariga Ilocano. Sige, mong Ilocano tayo isopropyl? Tsaka mo. Okay. Saan tayo? Propyl. Mata. Mata. So. Sabon. Mata, sabon. Pro. Nalaing. Pro nga raw. Nalaing. Pil. Rigna. Halakaw. Mata, sabon. Nalaing. Rigna. So masip nito. Ang sarti alcohol. Kati Ilocano na gayam. Mata, sabon. Nalaing. Rigna. So nga sabunam tamatam. Tanong nalaing tariknam. Tamay. Sabunam tamatam. Isopropyl. Mata, sabon. Nalaing. Rigna. Basic. Nalpasan. Next. Ito. Ati kargana ang ating pinagbalayan na. Ano yung English na rito? Egg. Ilocano ti egg. Ito ha? Lepas mata? Bamba lang, tanpa lang. Lasunggo. So, Ilocano ti egg. Egg. Mukon. Isugay mo naman kakastoy ko pumigpig saka. Pati Ilocano na. Nga tati Ilocano ti egg. Egg. Napigsa persa. Egg napigsa persa. Egg. Ilocano na napigsa persa. Apay. Hindi yung mga nangam mo. Kurga, ti sublek, ti suro. Ilocano ti egg, napigsa, apersa. Egg. Example nata, excuse me po, tumaktaki ka. Ika din nagpersa ka. Apersa ka. Isumat Ilocano ti egg, napigsa, apersa. Pigsa, apersa. Tumaki ka. Ko na. Basic. Last and the foremost. Maltutan na ko. Sungalit pilas ko. Nature. Nature spring. That's na. Nature spring. Kangal-ngalat pala kung pambanong ka. Takbay ko nga ibagat English na ito Nature spring. Minum pa yun. Nagpintas si transformation ko yan. So, ito ti epekto ng ti makor-quarantine. Kung matitog ta buhok, kung matitog ta bigote, kung makor ta iming, iming, gano'n to. Ito ti tartara ka na ikaw, ti quarantine. Di 28 yung aldaw mo may quarantine na, ti kamaw, pati utag ka, quarantine. So nga amok ti English na ito yung nature spring. Ay mo ka, kasla ko man nung naglogang ka, nagpara ka, nalabsan niya balayaw. Alak ang sigod yung naturos. Naitaros siya, nilabas. Spring. Binat. Ay, Ilocano ti nature spring, naitaros nga binabinat.
Naidardiretso, nga binabinat, naitaros, string. O, naitaros. Nailabos. Nailabos nga binabinat. Oh, kita niyo? Oh, so nga, aglisan kay kanya, mamamati kay kanya. Kasyak, nuray niya nga English data, Ilocano. Tsak, ti kalalingan nga translate to English to Ilocano. So, hope, nag-enjoy kayo mamin. Kasi ito'y simple nga videos tayo. Tao may timakon content tayo, tadi tayo makarwar. Yung muray no kasta, sabay ko mata na paragsak kayo. So, again, anyo lipatan tiyag subscribe, i-like, i-share, tapnon ti kasta ket halang ada kayo ti maragragsakan, pati syakmay. So, that's all, and thank you. Thanks for watching to the entertainment. Maraming salamat po. So, matagal pa tayo magkasama, matagal pa ang quarantine ko dito. So, bye-bye! Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam! Paalam! Patay ikaw.